website at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang sintomas sa tipdas sa mga bata og hamtong pareho sila sa mga trangkaso bisan og makita sa taliwala sa 8 ngadto sa 13 kaadlaw pagkahuman nga ang tawo adunay virus. Unya ang mosunod nga mga sintomas makita usab nga pag-uga nga ubo, rhinorrhea, taas kahilanat, impeksyon sa mata ug bugas-bugas. Tingali kini ang katapusan nga sintomas mao ang usa nga labing kinaiyahan. Sa kaso sa mga bata mahimo sila magpakita nga gagmay nga pula nga mga spots nga adunay usa ka bluish nga puti nga sentro sa baba. Gitawag kini og mga spots sa koplik bisan sa wala pa mo magpakita ang pantal. Sa gayon nga magsugod ang pantal, mailan kini sa pagpakita sa mga patag nga pula nga mga spots sa agta nga dayon mikaylap sa nahabilin nga naong og nagpadayon nganha sa liog, lawas, bukton, paa ug tiil. Ang proseso nagapadayon sa iyang kurso sa pipila ka mga adlaw hangtod sa katapusan ang pantal ug mga lugar nagsugod sa pagmenos. Sa panahon sa proseso, ang bata kinahanglan nga adunay hydrated kaayo kini siya og moadto sa ospital sa kaso sa grabe na kaayo nga sakit sa ulo, pagsuka o usa ka kusog kaayo o kanunay nga pag-ubo. Ang labing tugulang risgo sa tipdas mao ba kini ang sakit nga mahimong musangpot na hinuon sa mga komplikasyon uban ang kasayon gikan sa impeksyon sa dalunggan hangtod na sa pagkabuta, pulmonya, grabe nga pagkalibang o pagkulang sa tubig, malnutrisyon o panghubag sa utok o encephalitis. Labi na sa mga anak sa ilam sa 5 katuig pa o ubos niini sa 5 katuig, ang kagrabe magagad sa matag organismo. Bisan kung ang mga bata nga kulang sa sustansya o mga bata nga adunay dili igo nga vitamina A o ang mga adunay mahuyang nga sistema sa imyunidad, labi pa nga gibutyag nga delikado nga magka-tipdas. Apan baya, adunay mga natural nga alternatibo nga makahatag benepisyo alang niini. Kana atong pagkasayron sa atong pagbalik. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Mga kamakabuhay, parang kamong nagpaminaw sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang tipdas mamahimong maghatod kini og mga komplikasyon labi na ngadto sa mga bata. Mao nga importante mahatagan og tukmang pag-amuma og pag-alim niini. Ang tipdas usa ka viral nga sakit nga kanunay usab nga mailahan kini pinaagi sa mga pantal sa panit, hilanat o guban pang mga sintomas sama sa sipon ug ubo. Kini usa ka makatakod nga sakit nga mamahimong makuha nimo gikan sa imuhang mga makahalubilo nga mga aduna usay tipdas. Walay tambal para sa tipdas, apan gikinahanglang pagadapatan og saktong lunas o tambal ang mga sintomas niini aron nga malikayan ang mga paggrabe pa niini og pagbaton
sa unsa man nga klase sa komplikasyon. Ang mga sintomas sa tipdas mamahimong mawala kini human sa 7 hangtod na 10 ka adlaw. Mamahimong himuon lamang aron nga matambalan ang mga sintomas sa tipdas mao ang pag-inom og daghang tubig o likido aron nga malikayan ang dehydration. Ang batang gihilantan gumikan sa tipdas angay usab nga painumon og tambal nga pangpahupa sa mao nga kainit sa iyang temperatura. Makatabang usab dinhi aron nga malikayan og mawagtang ang pagpanakit sa iyang lawas. Likay usab nga sobrang makasulod ang kahayag diha sa kwarto aron nga matambalan og malikay ang pagkamasilan sa adlaw sa mga adunay tipdas. Ang pagmuta-muta sa palibot sa mga mata angay usab nga pahiran og limpyo nga pamunas. Ngay babad kini sa maligamgam nga tubig. Gamit og mga humidifier, inay nga moinom og cough syrup aron nga pagatambalan ang pag-ubo nga gumikan sa tipdas. Hatagi og mga pagkaong abunda sa bitamina A ang adunay tipdas. Makatabang kini aron nga malikayan ang mga komplikasyon. Apan ang pag-inom og vitamin A supplement angay usab magasunod sa tambag sa imuhang doktor. Ang mga tipdas o rubella usa ka viral infection sa respiratory system. Ang tipdas makatukod kini nga pwedeng pinaagi sa kontak sa infected mucus o laway. Ang infected nga tao pwedeng magpagawas og infection sa hangin kung kini manghatsing o muubo. Ang virus sa tipdas mamahimong magdugay kini og pipila ka oras diha sa mga gamit, mga butang o sa palibot mismo. Kung ang infected particles madala kini sa hangin ug magpabilin nga mutapot diha sa mga gamit, sagad ang mga taong makagunit niini impektado usab sa maong virus. Hasta na ang paggamit sa mga baso ug ang mga utensils nga gigamit sa mga adunay sakit nga tipdas posible usab nga makatakod kanimo. Ang tipdas mao'y nag-unang hinungdan sa kamatayon sa mga bata sumala sa World Health Organization report. Kung adunay mga suspetsa sa tipdas, gilayong magpakonsulta sa imuhang doktor. Ilabi na kung walay measles vaccine nga imuhang nakuha o aduna kay contact sa infected nga pasyente. Walay prescription nga medication aron nga pagatambalan ang tipdas. Ang virus ug sintomas mao'y tipikal nga mawala sulod sa 3 ka semana. ug mas labing maayo kung kanunay kang protektado sa adlaw-adlaw nga pag-inom nimo og EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule tungod kay kini puno sa mga gikinahanglan nimong bitamina ug proteksyon gumikan sa mga sangkap niini nga adunay potensyal nga maghatag kaayuhan ug kahimsog sa imuhang panlawas aron nga batukan ang unsa man nga mga sakit ug malikayan pa kini ug magpabiling himsog ang panlawas. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ang EXL Makabuhay Capsule mamahimong kabahin sa usa ka himsog ug balancing lifestyle aron nga ipabilin ang husto ug tukma nga kahimsog ug malikayan pa ang daotang epekto sa sakit. Ug kanang naglangkob sa ato ang programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Gilauman namo nga aduna na usab kamoy mga dugang impormasyon nga nakuha bahin sa tipdas ug sa mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung duna mo'y mga pangutana, mamahimong tawagan ang hotline sa 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Inyong nakauban, Ate Ging, hangtod sa sunod datong higayong parag-uban, makabuhay ka adlaw ug padayon sa pagpakahimsog ug amumahi ampingi ang imuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL. Lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makapaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik,
makabuhay.